RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Ilaw na nato karon ang atong suking tigpaminaw nga naagta nato nga naminaw sa DXDC 621 Araman Davao. Kusog kayo ang iyang radyo. Nay! Pangalan ni mo, Nay? Ako guys si Mrs. Elizabeth Goy. Nay, unsa nga drama ang atong madungog matag alas 2 hangtod alas 2:30 sa hapon sa DXDC, Nay? Ang ako gipirminting kami na mag-set. Last do sa DXDC. Langit ka, kilat ko, okay? Langit ka, kilat Kilat ko, ko. ang tubag ni Nanay, ang drama nga madungog sa DXDC matag alas 2 hangtod alas 2:30. Yang tubag kay sakto kayo, langit ka, kilat ko. Kay natawag siya nagsakto. Mudawat siya sa ato ang usa ka basket nga grasya karong buntaga. Gagawin talaga. Sige na, usaw-usahon na to ang unod sa basket nga mong dala para sa imo ha. Okay, eggplant. Eggplant, talong, Talong. Eggplant. talong, bulad. Ay, bulat kay kalami. Yes, o usa ka Dusinang itlog. o napay mantika. Daghang salamat sa DC Mm. company ngayon na radio program. Daghang jud mo kayuan nga gatag sama ka na mo mga punoy. Okay? Okay. Salamat kayo. Ayan, atong winner karon si Nana Elizabeth Gore mga kasama dinhi sa Barangay 31-D. Kauban na to si Radyoman Joel Beray alang sa atong Armen Listen Win Padutan Basket Edition. Kini si Radyoman Amy Ginita. Tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition